na ata diri karon sa among lugar, sa aming kanang gagmay pa mi kaadyo. So among subayon ang among mga naagian sa kaniadtong panahon nga diin didto kami mag-anhaan sa ilang balay nga didto kami makakaon og maayo. So atong adtuon ang dalan ug ang balay nga among gisigig lag-an sa unahang panahon. So diri mga idol, mao ni nga among agianan sa una, daan na gini siyang lamak-lamakon, tubig-tubigan. So padulong ni sa ilang luluandot nga balay sa unang panahon nga gagmay pa mi, diri jud mi maglag-anan. Labi nagmanguli ang iyang mga anak gikan og Mindanao. Magmalipay jud mi makakaon namig mga makaon. Oh, so sagbot na kaayo oh. So mga idol, mauni ang balay nga diin diri mi maglag-anan sa unang panahon sa mga gagmay pa mi kaayo. Labi nagnaiyang mga anak mo abot gikag Mindanao, hupong kayo mi sa pagkaon. Tara. So mao di ay ni diri gi mao ni gipuy-an sa balay sa una, dako kayo nga balay, karaan nga balay. Nya naanay dakong arakasya oh. Ang dili na ko makalimtan kaning kakao gyud, kaning kakawa. Dugay na jud kaayo ni nga kakao. Nya naa pa jud ni kay mito sa likod ug nangka. Tan-aw na to kung naa pa ba. Una pa dai siya kay mito guys, oh dako na kayong kay mito. Kakao. Naapa ni nangka diri sa likod. So nahinumduman gyud nako sa gagmay pa mi diri mi magsaka-saka sa nangka, sa kay mito, kay naaman diri ang balay dapita. No makamingaw pod sa kaning panahon sa mga yagit pa mo, gagmay pa mo nga imong gibalikan ang imong naagian. So mao ni. Grabe.